bitaw. Ya, kita kasayan. Agi sa tigtag kan itigugas. Yes, Mana itigugas nga sexy ko yan. Sa kuplato, guys. Guwapa nga si itigugas oh. Lagi. Mali, ako buhat ng guys. Dada pa rin mo, dada pa rin mo. Yes, ya po isa. Ay, magpupunta to para matangtang na. Ayan. Inday, kamusta magatang biyahe? Di ka po yung maganiya. Ako wala ron, piot. Di na piot siniglarga na to. Nung! Hi guys. Guys, tanawa ang bingaw sa kakakating sinugba. Wow! Ang bingaw sa... Ay, ato ang tipin na kay ganahan sa daan eh. Ato man may mo dito sa ila. Di kas nga rin pangpa, ila tingko. Ato na po may sa Santa Cruz. O ato sa Barcelona, Puntod. Ano sa mana? Napikinilaw guys. Okay guys, dia pa gitagaan ko pansit. Ikan sa sinog ba? Karon pansit na pod. Jarang lami. Ha? Inusal. Ay, kalamay. Pero dito tiguang makanan na guys. Ako di ko makain. Di ko makain. Makain pero di sa ko. Grabe, daghana. Buyag, salamat. Apa? Nag-abot na ito na, may sudan. Wow, salamat. Malipay po ito sa Antipina. May sakit amutika mo din mo. Oh. Ito ko sa upang ulit ko eh. Asa ante? Muad to pa me. Bawo lamang ka ha. Ano lang may Santa Cruz, Barcelona, o tupod sa ang tatay, Puntod. Dawa po ko kaadto sukad. Hugay na kaadto. Naka-vlog naman ka dito sa ano. Mahayag? Malaman. Okay, di apa isda guys. Salamat sa mga grasya. Daghang grasya sila Auntie Lina. Kasapaw ilang grasya. Ha? Wala, laki ka barang kinain. Haman ka ni? Jawa may nag... Kinsa man... Angan ni Paulson. Ante, angan ni dadihan dato kay langawan. Wa may nagkaon. Ali lang gata. Dia apa gilian? Dapat siguro. Oy, busy pa. Yeah. Sao nang bibigyan ng DH niya? Nagdadagis na natin na kami. Ay, padalam na nila. Sila ni sa paa. Daghana. Salamat. Inilaw ya. Ya, salamat Inko. Inilaw. Ha? Di lagi. Kontra inilaw. Day, diarap ko day. Wait, sa pa yan. Siday ka rin guys. Baka sa ulan. Gipadala akong kuan niya. Ya. Gipadala na akong saminan. Nga, sinog ba nga.
Ako, wapa ko bebo, sili. Agay na Agay. Salamat. Agay. Apa isda? Ini kan nih. Anja. Da. Mana guys? Ya sama tiga. Masih napi lukaon. Maat na lang itas tiridor masih ngetun. Ini orang wah, itu masih napi lukaon. Dahil pa ka nagkaon. Kuiti aw mapas mo ka. Pagkaon sa. Oh, dia. Na murah. Kok pumandi ka na ni utoy ko pagkaon na. Nang kay. Kuan pa mangikuan kay na amang guri. Na may bata. Wa siya ganahay kaan si Ingko guys, karon pa kanahon na. Anja imong gibubit-bit Ingko ha ana man tuloy mo gibutan. Ha? Wa pa makuha ang isa ay panghatag kuno silingan. Ang isa kalitson kay nahurot. Ato na ta? Ato na ta? Wala na, ato na ta. Aw asa. Man Rico bahalag manirek. Ada po kaliw video kay Arang. Uy, time. Ha? ay tangkare na sa naman. Tanawa ni day mga dibadi ani kay day day. Arang ka mga kugihan dili sila des manang garaon. Day Karen. Murag matan siro. Day, mo ni matan siro sa pangpang. Arang ka aptik mo yan. Yawa sa paningada ng Marilo kasi dito dai mo trabaho Siro. Uy, vlogger man gud sa at Hilin. Sikat na ni sa vlogger kay. Ano na monetize na ba yun siya? Monetize na siya. Monetize na resulto na siya. Paoy, sama-sama. Ano na siya? Matinaan, anta, matinaan. Ngapon magaling ko. Gabi eh. Salamat. Bito sa paning kamot ka jud na basta maning kamot jud masantos jud. pa maning kamot na agad. Arang. Sa pagkugi na lamang ka jud, magpasalamat po sa mga sponsor na. Bitaw. Pasalamat po sa mga sponsor. Bitaw. Mga garaon. Currently kuan pa. Ada sa kakukinga na kay kuan na. Ha? Rated B. Asa kay naman ato aning duha. Nang tulo, oh garaon. Pasalamat ka jud kate nga Bitaw. nagrasyahan po kasi mo pa monetize ka. Bitaw. Salamat sa inyo. Kadaghan pa bulang po pa Yes, salamat. Not unta. Lang sikat ko jud ka puhon. Ikaw. Salamat. Ikaw musulod ni kanang ay. Ay! Anay. Oy kisa si. Bulan na si kanang nay si Florami bulan na. Ay! Not Imong unta. mo basag tingog kay arka lawon pud ka jud tinga isang anak Bisaya ba? Kaya Bisaya nga pinakagajud. Hindi mo gajud. Hindi mo na Pareha biton. Pareha ba dito sa Tagbilaran dito ko sa may ibabaw sa shoppers isdaan. Ingon sila. Unsa man ni nga channel Marilong Bulanon. Ikaw rin si Marilong Bulanon? Katong mo ay taga Bukid og Tingog. Namaot sa ko. Florami mo nga. Kaming suon kanang ay ikaduhang Florami. Wow, wala tunta. Kaya musunod na po no sikat mo Marilong Bulana we support. Marilong Bulanon. Marilong Bulanon. Ay sorry guys. Kay boss mong kuan. Naali kuan. Siruwa. Lang asa to? Cake stick. Siruan. Siruan. Cake stick siruan. Asang di ka huning i-search po. Cake stick. Cake. Subscribe ko ninyo, like 1,000 Cake stick siruan. Ano sa spelling? Spelling long, Get ganun. down, the horse. Long asa ko na spelling. Sa spelling. Okay, good.
Ki. Oh, K-I-G nga ko. Kigs. Yes. Kigs. Pagmaman. Tech. Ang tech, T, Eagle, C-H nga 01. Mura technology ba? Okay. Uy, nindot na si Jaguan, ijang content kay Boka, ang kakugihan ka dun sa Napoy ijang mga sakol para muot. kuan. Oh, napon pero kuan si Jack kanang mga mag-welding, mga riwain. Okay, hindi maralo. Daghan yung makatawa kay ngano na mo promote sa sakol inyo. Ano ba? Ako kung ganahan ni Ate Marilong kanang kuan kanang ijang inistoryahan. Mau ba? Yung inistoryahan Bisaya kadyo kuan jud kanang binuhol ka jud. Bitaw no? Oh. Oh, bitaw. Proud Bisaya jud. Unsa ka nang nego? Mangitag sa jud mo. Oh. Nananghit kami mga kumitak sa. Uy, nindot bitaw oh. Sindot ni oy kay gamit jud ka adyo. Ara kan lamion ba? Kami tagay sa. Tubil sa Tagay tubil. oy ato jud bali-bali kay kinuha ko balibaran na. Tubil sa. Tubil sa. Tubil sa kay ano nga. Musa daw kay kahuman. Hoy, mo ito sa anting ang video kita ka rin. Ay ay. Kari kay meron mo sa tingog sa Timarilo. Kanta sa anti pre. Maganda. Hi te. Hi Ate Karen. Ate Karen. Ay Ate Flor din eh. Ay, Ante. Ate. Hello. Hi Ate. Sabi na, Ante. Ante Flor. Hello, Ante. Hihi. Tagay may red horse. Ay, kuy. Kapit. Arang kahinlo jud pagkahugas. Oy, bilipan ang hadin sung manghugas. Oy, thank you gud Ate Marilong Guys, anuan. grabe hiluan jud ni kuwasan oy. Gipa. Ginoon bitaw. Makuan jud me. Grabe. Over dabay ko sa makakita diha. Kay ba mo ang manghugas. Ang isang sabon sa kablaning ganang dako. Di ba jud buwa man to ni jay jang buwa. Jang buwa. Arang hiluan jud. Na Anda guys. Ning request sa kaluha guys nga mag-video kay sa kono. Okay, lami mo gud tingog si Ate Marilo. Grabe jud ka. Pakantahan ko na ko guys. Ikaw, hindi ka makanta sa kanta kay nabas na sinilag ang tinga kuan na sa vlog nga ni kanta ka? Pero gi-delete kay copyright mo. Copyright. Mo request mo Na ako'y kanta. Na ako'y kanta nga di copyright na wala man. Butan ako na upload na nimo. Sige. Awa mo diyan mga gwapa. Oy, gwapa ka daw. Ito na gusto sa tika idiretso na pa. Di nakuha ko man kay. Apa? Sa bating libre asa isa na kuan. Kailin. Asa isa na basura. Diyan na hipuson kay isa na sa ko. Magkain mo dia. Anja. Awa mo amang mga gwapa no di siya mangari. Hi vlog, welcome to my guys. May kadumdum ka may. Kadtong nang giluto ni maadto panig mga paminaw pagkahuman ang alurong. Awat ka do. Ara ka bibo. Vlog. Kita pala man kasi ilang vlog. Oh, ilang lagi ang na vlog ni sa. Ito sa Santa Hello. Hi guys. Hi ante. Liara ko. Si JB mo ikipagjusan. Si ante. Ante Lina. Hoy, ada pala biyan kay buka. Labi. Sa mga bulot. Ayan yan oh, bumna oh. Okay. Wala. Wala lagi. Burot na. Guys ba? Ato. Ay, hurot na. Kani sa ato kay senior ni. Imbes ka ni bangon ko kung inom na to. Inapon kuya ni mo andar. Di ka pugngan. Mura. Buto naglangit. Kuya sa to pa. You know. Ning dagdag na. Yan, harap May. ang rider yan. Unsa man tang orasa mo uli? Yan. Ora. Ana na. At bitaw mo. Oy, ato naman higda. Ramani naman mo gusto